Kaya ikok nagitanan akong mga anak, mga kananay. Dili ko, saging ko. Mo ni akong kamugulangan. Yang bibi. Oh. Mo ni ako ikaduha. Ay, akyat. Kita to. Dapa. Mo ni akong ikatulo. Kapel lagi ko sa vlog. Hindi na ko maibong. Mao ni ako ikaupat. Masuri man natamo ka dito. Hi, ma. Liwat ba kay ni mama? Papi, mabi nga nagluto. Yang ako ikaduha nagluto. Ay, kusinira man oy. Siksi kay mo kusinira oh. Sila man duha kusinira kuno kay nagtapok-tapok mi diri karon kay malipayon ba kay complete mi tanan. Complete mi o nagpakaon sa yung bibi ang isa. Dancer man kay ni among ako ikatulo eh. Ini kanila. Kalahubog man. Hoy, di na mahubog bibi. Mahubog niya musuka. Sayang kayo, isuka. Manahubog. Hi ate. Hi. Unsa man na? Puno na ko pang bitsin. Kain na. Unsa dai? Naabot na akong dalaga oh. Naabot akong dalaga. Ako nga po. Tuwara akong bana oh. Tuwara oh, nagtuwan sa motor. Sis, come here. Sit on the folding stool. Lahat na. I'm going to sit on the stool. Emma, what are you doing here? Let's go home quickly. Okay, I'm just going to put this in the box. Nami diri sa balay sa akong anak. Akong anak nga kamanguran. Murang mabit na. Sa balay ba balay? Nga mo ni ako ang ikatulo. Gamay ra kay ni siya nga babae, mga 90 kilos. 17 nanday ko na siya. Anak ko ba? Vlog na content dito na. Uy, gipistol. Mapit na maluto ang among sudan. Oh. Mapit na maluto. Oh, kusinira banatig siga. Ha? Mientras magluto, magkaon. Gilaay ka? Wala na. Bye-bye. Thank you for watching. Dula lang. Dula ka? Pang. Malikot na pang. Ay mo ang ipadayon mo katong panoda. Dalang kambi ko na. Lang, di ba tayo luray ka daw? Sige. Ano sa?